It was at this moment that he knew he fucked up. Be, may bagong challenge. Ito man. May bagong challenge lagi. Isa lagi. Basta, ang mechanics ani kay igor ako na sundugon tawa. Nya. Nagunsa man di ka diha kulinga sige ra magkaon ba ikaw ra man nagkaon na. Sugot ka na challenge. Na may 500 sweldo. Wow. Ay sweldo. Ay sweldo. Sweldo out price, di ba? Bantay bitaw di ka kason. Ang simple ra simple ra mechanics ani kanang magkuan ra ka kanang magsunod-sunod ka magsumay-sumay na ho. Kaya nimo? Ang gaga. Sige, bye. Dali ba? Ari lingkod dali. Dali sa lingkod kay mag-magic mo ko. Kailangan mo sila presentable. Special guest. Butang buta diha ka diha. Diha ka. Ari ko. Eh magkuha sa kos mga kuan ho mga props. Yan ang mag-magic yung mga props. Ah. Tagay ta? Tagay mo ka. Tagay nga adik ko kagaw-gaw. Kani, makadaog gani. Simple lang ni. Kinasimple lang sa nang duwa ni. Nakita mo na sa Facebook so kani 500 og may mo na og mga kuan kan sa challenge no. Lampusan mo challenge. Ang simple ra mechanics kanang kinasimpulan ra jud. Kamo mga kamanundog. Wow! Yung pangundog no. Lagi sige ka na lang. Mga kamanundog. Kana magsumay-sumay nga naman sa mama na. Sige. Sumay-sumay, di ba? Ang buhaton na mo magsumay-sumay sa. Once ka mas kuanin mo tanan ng gikuan kung gipang istorya gipang kuan na. Storya ra wala lihok. Di, apil lihok tanan. Sumayon. Tay. Ay mo yung 500. Ilang mo. Sige. Sige. Game na. Game na mga kamaro. Mana? Gwapo ko? Lopo ko. Gwapo na ito. Gwapo lang. Kaya ako. Uy, wa naman. Uy, wa naman. Ako? Ako? Gwapo. Gwapo. Inom sa kope. Kopi. Hala, eh. Ay. Biyawa man eh, oy. Uy. Sa ibutang sa mga siyempre, kung inom tagkog, ibutang sa baso, di ba? Tao. Ibutang sa baso. Ibutang din baso. Ihurot pa dyan din ako. Ihurot pa dyan din ako. Ihurot. Ihurot na. Puno maghawa o puno. Puno na. Buwas tag magic. Sige, otro. Sige. Sige, otro. Sige. Hulog. Ano? Hawam na eh. It was at this moment that he knew he fucked up. Man. Yo! Kung meron mga kamagawa sa kasulong mga pabanda mga nung may maiyak kawa sa kasulong. Kaya mag-inom, di ba? Mag-inom. Hindi ko nasan sa mga utok, kaya mag-inom. Ha? Ikaw, yung giinom, mga pag-iinom ni mo. Inom po. Kaya naman ang challenge, di ba? Nga pagka.